kinitong latest weather update. Base sa atong latest satellite image, ang Typhoon Ursula na ana sa West Philippine Sea or nagpalayo na sa atong Philippine landmass na ay maximum sustained winds na moabot sa 130 kilometers per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 160 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan, amihanang kasadpan sa gikusgo na 15 kilometers per hour. Ang atong weather condition para ugmaog sa weekend sa tibuok sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu. In general, fair weather ang atong panahon, makasinatit ang mga patak-patak na mga pag-uwan ug kining mga pagpanugdog og kilat. Ang bagyong Ursula kapito naglandfall sa atong nasod ang ikalas diri sa may Bolalakaw, Oriental Mindoro gahapon sa alas 3 sa hapon. Ug adlaw sa Sabado sa buntag makagawas na ang bagyong Ursula sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang hangin sa tibuok sa Visayas kasarangan ngadto na sa kusog ug ang atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dust.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Eclarino. Maayong hapon.